ikaw ito, tarong to ba. Ako na nga ni naganihar ba to gatek si Ben lagan mga 20 minutes ago na. Oh no. Nanalo sila sa kuan sa Shell Lahog. Kaya saan akong si AJ mo may something o ako na bluish akong pananaw. What the heck? Lehet juga ko mata. MMU ron ya. Mana saro rasa. Susumidja na. Dugay o kato bi ya. Alas 3 na siguro tos kadlawon. Ya, nakamata ko mga alas 5 pero sus gipahong ra sa dakong alarm clock ya. Ayun, gipukaw ko sa akong sawa, mga alas 6 na. Mangani na sa kayo kay lungag ko man ko. Mao na ka. Uyandam ba? Iya. Mao na. So kitaan ko sa mga chat nila nga nanda sila Shell Lahog ron. Mao sila chat na. Mao ba sila kagikan so ambot lang kapas pa baka ko ani nila so ato lang suwayaw kabot pa ta. Nope. Naay sa nato anyway nakapagasolina ng wadaan. Ako nagiba gasolinaan gahapon andam na gani except plus rider way andam so natas GY na to big abot pa bata. Nope. Ay kato gabi bayok plak ng gabi anda dagtog tag alas 3 pa so sa ako naman Ini ako ba? ito na ako magic ko asan ko nalapas naman ko ayun pa nalapas ko pa iskot na IT park na noon ko na tanawa ra loss of direction na magani ko ang buya gito. Nalapas na ko sila ko saan naman taon-taon ay gahak nalapas sila ko gibag